sa mga kinabuhi. Ikaw ang tinugdan sa kusog kapis kay sa mga lawas. Ikaw nagapasalamat kami kanimo sa upang kanabo nga tibok gabi bisan pa nga dugang malugway sa among kinabuhi karong adlaw Ginoo. Today we are celebrating for this 178th celebration of this Independence Day. And I pray to you, Father God, we are so grateful for those people who are died and those are heroes in the past, Lord God, na rin kiwula ang ilahang mahal nga dugo aron lamang nga kami karon mag-eksperyensya sa mga kagawasan nga gihatag kanila Ginoo. Nagapasalamat kami sa tanang nga butang nga din ikaw nagahimo nini nga langit ug naghimo nini nga yuta aron nga din ikaw magapa-espesyal sa mga tao nga din imong gihimo pinaagi sa imong gamhanan nga kamot. Ang langit imong gihimo nga sa imong pulong. Ang tanan mga butang sa kalibutan gihimo nimo sa imong pulong apan ang tao gihimo nimo sa imong nga duha ka kamot. It is special for us, Lord God, nga kami imong gibutang dinhi sa kalibutan. Nagapasalamat kami Ginoo dinhi nga kabutagon nga ang mga barangay ni Kapitan nga din ikaw maghatag kaniya og dugang nga kinabuhi bisan pa nga din it is will a pregnancy, Father God, that you will take her also the baby inside of her womb, and even to the day of delivery, that you will be well, Lord God, and Father, may you provide the needs for this delivery, Father. And I pray to you, Father God, ganyan ikaw magagiya kaniya, magadugang o dugang kaalam sa iya nga dumala ninyo nga basakanon Ginoong Diyos. Ganyan ka ang kalinaw o kahusay maana sa pamilya sa matagikan sa gamay ngadto sa dagko. Ang imong pulong nagaingon kung ang si Satanas nga nasa panimalay, gubot ang panimalay. Apan kung ang Diyos na sa panimalay, malipayon o malinawon ang panimalay. Hinaot nga ang matang usab mo sa bitar gayud nga dunay gitawag og changes kung kausaban sa kinabuhi dili lamang sa gawas kundi diha sa sulod siya kinabuhi aron lamang nga din siya dunay kabaghuan sa kinabuhi diha kanimo Ginoo. Panalangin ni ang matag usa ka pamilya gikan sa gagmay ngadto sa dagko bisan pa ang mga seniors nga diin naga-take sa ilang tambal matag adlaw ikaw magaprotehero magapreserve sa ilang lawas nga magadugang sa ilang mga kinabuhi Ginoo hangtod sa pag-abot sa imong pagbalik sa imong anak nga Dios. Salamat kami Ginoo sa tanang mga butang o panalangin nga among nakaptan sa among kinabuhi sa mga adlaw ipaubos ang among kagalingon dili ang garbo namo mo among ipataas tungod ka ang garbo walay resulta nga maayo sa among kinabuhi. Hinaot ni Diyos nga ikaw mga panalangin ka namo karon nga ang center will be the peace and joy as we celebrating this Independence Day, O God. Tayong tanan Ginoo among kipangamuyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Pinula! Hukay kamay! Ha! Ayang magiging sa sinamanan, alam ng puso sa higit mo'y buhay. Lupang pinira, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulubi, di ka pasisigil, sa nalagak putok sa simula, sa langit o pagaw,
Alright, so good morning everyone. So today we are